Ang tao nga way kalipay ug way katagpawan, mao katong tao nga way kalinaw ug way kapadulngan. Mao kining nahitabos kong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Unsa naman siya ron? Unsa siya yun? Abi sa di mong anak ko. Ngayon naman siya nagpakita waning. Ambot ang nag-anak ka, murag nabuang. Kay? Naglagot na sad siya nga nung wa siya pahibaw-an ni Jared nga mag-overtime. Gipahibaw bang kuno pero uwahin na kaayo. Pagkasultihi na mong anak. Uy, waning, di mainong permis siyang mag-iningon, ana. Ang nga di sabton ang trabaho sa iyang bana. Ay, naunsa ka man taon siya. Mo naman kagkaroon pa sa imong pagumangkong kanyang katukon. Oo, naunsa ka ba? May niyang pagkaliwa sa iyang amahan, uy. Aw, maokyod na pa. Lain sad kay adto maliwat si Pakita sa wa nagligwat niya. La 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 la. Oh, ikaw dahil nagluto, Pakita. Oh ma, nagpaluto man si Jared og pork caldereta. Oh, gapit na ni maluto mawaning. Wait lang sa mo ha. Gusto ko nga magdungan tagpangaon. Oo, sige. Naulian na sang utoks kanahan kong anak ay. Hi, Pakita. May kinakita ta. Nga naman ites? Ato ta man ni hapon ron sa amo kay birthday nako. Mao ba? Basta may hikay? Nailitsin baboy? Ay, we. Gamay ra kay budget. Dili maka-afford ang akong banaan ng 10K na karon nga lechon. Basta uy, adto mo ha. Dada si Jared, si Tiyoy nimo og si Lolo Tansyong nimo ha. Pakita. Ay, dali na mo oy. Dayon mo nang waning. Noy Tiyoy, Jared. Noy Tansyong, dali. Diretso na lang mo kuha og pagkaon sa lamisa ha. Pakita. Feel at home. Happy birthday. Happy birthday day mo. Happy birthday. Salamat. Salamat. O sige, pangaon na mo. Sige na. Di ko nung ka-afford og 10K. Hamburger. Kao na lang ko dihagod. Comment pa man ka. Ang hambugera man kot. Hinambugira mo to iya ha? Mauwaw lang siguro siyang misultis tinuod. Uy, Mawjud. Di ba? Da. Ay, maog yun na. Kalami, beslit sa mga gangan nga ba yun? Hambugira ha, gano'ng ites, oy. kasi gusto na niyong imnon. Naay dagang kapilian. Sa man niyong gustong soft drinks. Nasa ko'y choice. Ikaw, Pakita, unsa imong imnon? Muriatek. Pakita. Wa ko kaayon sa kipakita di mong taras ganiha, Pakita. Kita pa'y giimbitar. Manginsulto pa ka sa nag-birthday. Pwede mo tao aping itis ganyan perbida. Basta lang. Kabiyaon kay ko ganin na Murag, di ko makatuwas pagkaon. Nami mang litsod ko. Agay pagkaitag magpasalamat kay giimbitar tang tanan. Kada kay giimbitar ang tibuok tang pamilya, importante ta para ni Ites. Hay, may manggugawi si Ites. Anong lainon man ni mo siya sa pagsabot, Pakita? Human na magsulti. Ako na sad ha. Oh, Makasorte lang tag di na maong kanyang mapakita dyan. Ay, sulti lang, lo. Ilag kaikog na ako, good. ayaw inaana sa pagsultos lolo ni mo ha, Pakita? Nga naman day ko, lo. Sulti na yun. Ang ayan kay kasi mo nga pakita. Pakitang tao kay ka. Sakto kayo ng pagkasultihan ni Mulo. Sakto kayo. Hilas ninyo. Murusan mo unsa na. Hinayo ng tingog mo, Pakita. Respetuhi sila. Noy, oy. Di mo nga yung respetuhon, oy. Ikaw, unsa ba ka, ha? Angay kang respetuhan? Dili sad, oy! Unsa ma? Unsa ma? Pakita! Unsa man day ko, ha? Pakita yung Nga mga naman day inas ko, ha? mamawaning, ha? Ay, sige na, ha? Nga naman day, ma? Pakita! Ginoo ko. Dili ko mo ilag inahan. Pahawa na, Jared. Ay kong alik isang paon ko na inahana. Pa! Paita. Ito na, inyo nga. Bisik kung saan o disiplina
ka nas pakita. Dili niya may kabo. Gahit kay niya bayan niya, pastilan. Ay, makadaot Diyos utok, makadaot Diyos utok kanyang mugamit o ginyagiling drogas. Unsa no? Nigamit din ang akong asawa? Kanya, ato, sawa pa maminyo. Dawin. Mao day nga mukalit lang siya katigre nga dili masabot kung unsay hinungdan. Jared, Mhm. ikaw na'y mahibaw mo disiplina ni Pakita kay imo na magkit siyang asawa. May katungod ka na. Ay, sos, bisag kisa pa mumusulti na ko na hindi na ko madutlan. Mao ba? Kung ingnon ka, nga musurrender nako. Surrender! Saman, ako'y mapagawa sa imong mga biste. Akong ipanglabay sa gawas, aron totally mulayas kay ning among bay. Nagkasabot ko, Jared. Dugay na kang gustong makigbuwag nako. Okay, magbuwag tang duha. Naunsa man ka Pakita, oy? Dili ka na mo ibuot na kung ipasabot nimo. Ha? Magbuwag ta? Okay ra ko. Pero ekog basula kay imo ning desisyon. Pakita, kung siya man mong duwa si Jared niya. Nakita ko kamo nga niya katubang mo nikap. Yung siya mo? Da, nagpinirmahay Milo nga wala mihilap tanay sa usag-usa. Kung makakita siya laing babay, hindi ko manghilabot nila oy bisan pag ma-jerjer sila sa kong atubangan. Unsya? Hoy, Ites! Kamo na din sa kumbana? Ninduta, good. Pakita. Nagbuwag naman ko mong Jared. Ug wa na mo hilabtanay bisag unsa pay mahita po. So, marag, wa man tingali tay angay pang panagsultihan, di ba? Sige ha, mauna lang ko kay may gisugo pa na ako si Jared. Okay. Ayaw sa kong biya, i-animan. Sakit akong bukton nga imong gibira Pakita ha. Dugay na di kang nakagusto sa kumbana? Karon pa lang dihangwa na mo. Mao ka. Hambog kira. Musurok yun ang akong dugo ni mong bayhana ka. Hinay-hinay lang Pakita. Usa kong gibuhat nimo nga musurok man imong dugo nako. Kanay mo pag-ilog kang Jared. Aka na ra? Sure ka nga maora na? Wala ko iluga si Jared. Nanguyab siya nako. Gisultihan ko niya sa tanan nga wa na mo. Nga nagpirmahay na mo sa barangay nga wa na mo hilabtanay bisag unsay mahitabo. Unya karon mo ingon ka nga akong giilog si Jared? Okay. Sakit to da. Kinusay imo ay... Agay, sakit akong kamot na nisagpas imong aping. Bagga gini kag naong Pakita. Aling ka ka! Tukal ko musok ko limo! Balibala ka! Siya raw dili siya motagam sa pagpanghilabot nimo Ites. Sorry, Jared ha. Nakasukol ki doon kaniya. Unsaon, giunhan mo kunyag sagpa, sakit kaayo. Wa man ka maunsa. Wadi ay. Love you, Tess. Masamot akong love nimo. Kay nahibaw ko nga tarong kang pagkababahay samtang sa Pakitang tao lang niyang kamaayo. Okay, Jared. Dahil akong anak, ha? Jared. Jared. Mau siguro nga ang anak ni Pakita. Kay dili buot ang Ginoo nga hasta ang among anak maamo. Kilok pa, Jared. Jared. Wanay. Oh, Jared bang ng bana bang Ites mo nag... Gugos ba? Gabi bata, di ba? sila na. Duha na ilang anak. Ha? Ma, Oy. isi yung ginilidas bintana. Sila di ay? May kido na sila anak. Duha ni anak ni Jared o Ites. Uwahin ako magbasol man ko.
Resulta na kini sa akong pagkatao nga way katagbawan sa kinabuhi. Maugto mga kasama ang kaagi ni Pakita din hining turmanon. What's the style? Why katagbawan is style?